Okay, for today's video mga kapubring alagad, so nakita nyo no, so kining adlaw kay Domingo man, so paingon mi karon manimba. So diri mi nanimba sa Santo Niño Mohon parish o yung masa diay sa Talisay ni no. Unya mo to nga syempre na kita na to simbahan. Pagkahuman, so after na magsimba, diretso dayon mi saka sa bag-o nga lagan na diri sa sakop gipon sa dakbayan sa Talisay. Diri sa may babaw sa barangay Maghaway, ang gitawag nila og Sitio Tubahan. Bakit gitawag nila Tubahan? Kasi kanang sanggutanan ni sa una yan ang mga daghang malitog tubaba. So nakita niyo no, ni agi na tagka sa Mira Linaw. Nya diri ta ni agi pabor diri sa may kilid sa Macdo Linaw. Kay duham ginagian na dito sa pika sa Camilla kung pabor kagikan sa Cebu City. Kami syempre diri sa Talisay, so mga diri sa may Linaw ra mi ni agi. So man sa katana ato lagi pa sa kay video mura di may ng libaong. So mo na siya ang unahan na kana barangay hall na dito sa may barangay Maghaway. So unahan na gid ana mao na gid na ang laagan na no. So bag-o na siya nga kuan kanang trending kayong soroyanan. Nya mo gid na among giari dayon sa ako ang pares, akong anak pag man mo simba para among makita og unsa gyud ang palibot or ang area. Ano na siya padung na misod actually kural na siya kay sa ako nga nadunggan ibawaan og sa dinhi pangutanan no sa atong mga naapodihan kuan nanuroy. So free parking ra na siya, wala siya bayad basta di mga ibayad ninyo diha og musuroy mo. Nya na siya padung na siya sa atong parkingan sa motor. Nya dayon sa dili pa mo makasulod gyud dito sa maong dapit o sa area kung asa bitang nindot nga makita niyo mga tanawon ay nakabutan ng mga paybalo. O pasala gid niyo unya kinahanglan mo lagbok mo diha ni bossing. O kinahanglan mo lagbok mo diha kay para aware sila kung sa mga nianha diha ni sulod. Kay syempre daghan biya kayo ang mga noroy. Nya mo na padung na siya dito sa area. Actually guys dako kay na siya diha nga hawan nga nindot gyud sa tanawon gyud makapawas sa stress. Nya nakanindot pod kay nanay mga tinda diha, so dili mo gutumon if ever nga ni og kanang monore mo diha nya uban gani nga mo nakita gani mga batan-on mga family kuman nila og simba or asa sila gikan ka nga busy sila pila ka adlaw nga sige ga ano prekay panarbaho nga sila diha nanoroy pod nanay mga kuan diha kanang mga kaunan kita nyo diha nagpastar pa sila no. Unya, so mo na siya atong gipadayon pag-ayo pag sa mga to ang paglakaw-lakaw mo na yung ana ang nindot kay nga video or makita na to sa video no ang nindot nga talan-awon. Mana siya. Dayon diha si posin ni akong pares diha. O diha tawa tanawan ni aura na pag-ayo akong pares. Dayon, diara. So atong gipadulan gyud sa dapit. Unya, take note lang no sa inyong pamnori mo diha, labi naman ni mga bata ay lang gyud mo kapasagad kayo kanang pagandagan nila. O busa, so may ipaabot niyo mga kapubring alagad. Suroy na mo diri sa barangay Maghaway sa Sitio Tubahan. O, mara siya nindot kaya na diri. Nya daghang kay mga mag-camping po diri.